Hello mga binati og minahal kong matalungon. Okay. Mao ni ato ang bag-o nga Christmas tree. Mao ni highlight sa ato ang matalong biwok guys. Kung diin mukuan siya mudanag kung unsa kanindot ang atong matalong biwok diri sa lungsod sa Matalom. Okay guys. Unya nahimo ni tungod sa ato ang konsihal sa lungsod sa Matalom, ang atong barangay captain sa barangay Itom, si Konsihal Lapasanda, Tikboy Lapasanda. Siya ang nagpasiugda ating ato ang Christmas tree sa Matalom Biwok diri sa lungsod sa Matalom. Okay. Gigamit nga nga kuan guys. Gigamit nga materialis mao ang mga corals. Kanay bitong naas baybayon nga murag patay nga corals guys.